Naog daw ang housekeeping ug storage room samtang partially damaged sab ang records room sa Sirawan National High School sa Davao City dihang miulbo ang sunog sa lugar kagabi. Ani ang report ni Argel Relator. Gilamoy sa dakong kalayo kining room sa Sirawan National High School alas 9:50 Domingo sa gabi. Gilayong niresponde ang fire volunteer sa lugar og BFP Toril aron mapakgang ang kalayo. Human ang usa ka oras, gideklara kining fire out sa BFP. Sumala sa school management na ugdaw ang ilang housekeeping room nga ginagamit sa ilang senior high school TVL track students kung doon na sila'y aktibidad. Ugdaw sab ang ilang storage room o bodega. Samtang partially damaged ang usa ka room kung asa nakabutang ang record sa mga estudyante. Mga previous weeks na sila na-observe na kaning pag-fluctuate sa ilang power sa ilang kuryente. Unya nakakita na sila pod niya ang kaning ilahang plangka kanang nag-spark. So considering na ang building is daan na unya sigurado ko apil po ang ilahang mga wiring sani. Unya katong kagabi medyo kusog ang ulan, unya base og nag-leak nisundo dito sa building ni ground nga ni resulta sa pagka sunog. Gibaraba na ang anaa sa 300,000 pesos ang danyo sa maong sunog. Hinoon, walay classrooms for instruction nga apektado. Busa, parayon ang klase sa maong eskwelahan. Ang sa housekeeping, doon natay gamiton nga isa ka classroom diri dapita sa right portion aning eskwelahan. Doon ay isa ka structure di ang supposedly intended para sa madrasa instruction. But then, tungod kay magkulang man gyud ta og nga gamiton nga instruction room for instruction para sa housekeeping. So diha lang sa namo ibutang. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa At Home with GMA Regional TV.